Sa clouds. So may adlaw mga goy, so for today's video, matik na kuyog gyapon ta. So karon mga goy, atong balikan no, ang atong mga nakuhang video sa nilabayng mga tuig human sa bagyong Odette. So tara mga goy, kuyog ta. So kini mga goy, makita ninyo no nga taas kayong pila sa gasolinahan. So mo ni ang pila, taas kayo sa mo ni ang mga panghitabo human sa bagyong Odette. So gikan tani sa merkado mga goy. So kini nga daan nga tong giagian padung ni siya sa Clarin. So sa may unahan ay likuon diha sa may hillside. So ana ta moagi padung na sa atong Pinoyanan sa may barangay Kalangahan. So ari mga goy atong tan-awon sa daplin sa karsada ang mga damage nga namugna ni bagyong Odette.
grabe gyud ang mga damage o mga kadaot nga gibilin si Bagyong Odette, no? Gikan sa mga balay nga daghang mga balay nga nangaguba, mga kahoy nga nangatumba, no? Mga tanom nga nadaot tungod sa Bagyong Odette. So diri na lang sa takutob mga goy, no? So daghang kayong salamat sa pag tan-aw sa tong video. Kita-kits na lang po ta sunod. So don't forget to like, share and subscribe sa atong YouTube channel, no? Aron i-click na lang po ng bell button karon updated mo sa mga bago na itong mga upload nga videos. So diri na lang ta kutob. God bless tanan.